Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 6, versikulo 39 ngadto sa 42. Ug gisultihan sila ni Jesus ni ining sambingaya, ang buta dili makaagak sa laing buta. Kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an hingpit nang nakat-on sa tanang gitudlo kaniya, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong kaugalingong mata. Tigpa ka aron ingnon, kuhaa na ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.